magikan ni Ginoong si Kristo nga siya ragit ang imong gilauman nga wala nagilaing nga Diyos. Gawas ni Ginoong si Kristo. Sabi karon kay ang imong paglaoy matod pa sa kasulatan makaluluoy man. Uyon ka ni anak nga makaluluoy o dili. Ganang Brad, nandito sa Bible. Uyon. Okay, salamat. Wala na. May gabi sa talan. Okay, dahil na kumpas ang atong 10 minutos no, sa gihatag na pangutana. Salamat kayo sa tulsong si Pastor Cotton no, sa Bible Baptist Church sa iyang paghatag kung mensahe karong kagabiuna. Pag-iwan na staff karong mga orasahan may suon ato sa paghuman ato ihatag sa usa ka ribatang sa side sa Catholic Faith Defenders na buhatag dili atong suon nga usa ka Catholic Faith Defenders na kini usasan na ato mga magtutudlo diha sa pagtuong Katoliko. Brother Silbert Adriatico Dondeyano Sr. Daghang kayong salamat, Brad Nicolay, ang atong purutan kayo nga moderator. Daghang kayong salamat. Ay Biblia diri nga nabilin. Okay, bayong gabi sa tanan. Ang nauhing mga pulong nga akong na dunggan mao nga naabay relihiyon makaluwas batod pa sa speaker nga atong gitahod wala gyud siguro tungod kay kung naay relihiyon makaluwas maduha naman ang manluluwas. Kumudag na ang manluluwas. Tinuod nga usa ra gyud manluluwas ang ato ra gyud Ginoong Jesucristo. Pero wala po'y pagtulod-an diri sa Biblia nga kung mupasakop ka og relihiyon dili ka maluwas. Gani kung atong sayron o unsa ang buot ipasabot anang kulong relihiyon o religion gikinahanglan manggali hinuon nato ang mong ubunsa na siya kanang religion ganuman sa dili pa na ako naiskutan ato sa giyong iklaro ninyo nga kanang pagtulunan nga walay relihiyon makaluwas wala gina diri sa Biblia. Ha? Si Kristo di ay. Oh. Kanang pagdulunan nga walay relihiyon makaluwas. Wala na diri sa Biblia. Bori pasabot. Pagtulunan na nas tao. Kay wala man gyud tay mabasa diri sa Biblia nga si Kristo o mga apostol nanudlo nga walay relihiyon makaluwas. Di ba? Nakaroon, unsa man ang buot ipasabot anang religion o relihiyon. Well, kung muana ka sa diksyonaryo, mahimong ang religion nagpasabot lang og sikta o pundok. Pero kung ato yung sayron ang lunsay gyud nga buot ipasabot anang pulong religion, dili gina siya sikta o dili gina siya pundok. Mahimo na ng gamito na to, kay mo naman inahanda na to, pero kung atong ipangutana ang lintungan na yung buot ipasabot anang pulong religion,
dili gina siya bundok lang o sekta. Ang pulong religion gikan sa pulong Latin nga religare. O religare. Unsa man ang religare? To bind back. Buri pasabot pagbungkus, pag-usap o pagbalik ngadto sa Dios. Fokuson ang tao sa Dios kay ang tao nalayo man sa Dios. Mao na ibuot ipasabot anang religion. Buri pasabot ang religion ay mao kana ang mga pinuhatang Kristiyano nga nagpaila nga ikaw Kristohanon. Unsa man pananglit kanang pinuhatang Kristiyano nga nagpasabot nga ikaw Kristohanon, kanang pagduaw sa mga ilog, di ba? Kanang pagtabang sa mga nagkalisod, mao na siya religion, mao na siya religare sa Latin. Kay mo man ay pagbungkos ngadto nato ni Kristo. So wala pasabot, kung magbuhat na sa mga buluhatong Kristiyano, religion na. Kay mo man ay pagbungkos nato ngadto sa Ginoo. Kanang magsangyaw ta, di ba? Buluhatong Kristiyano mo na, religion na. So kung atong mabuhat ng mga buluhatong Kristiyano, ganong dili man ta maluwas. Nakaroon. Unsa may buhay ba nato nga kanang religion binuhatang Kristiyano na? Umayon kitang binuhatang Kristiyano, mao na'y pagbukos nato ngadto ni Kristo. Pagbukos nato ngadto sa Dios. Diri sa giasoy ni Santiago, sa James 1 verse 27. Mao ni ang prueba nato, Santiago 1:27 ato sang pagliyo ng atong Biblia. Pure religion, giikutan ng pulong religion, pure ba? Pure religion and undefiled before God and the Father is this: to visit the fatherless and widows in their affliction, and to keep himself unspotted from the world. Sumo kuno na ang religion. Ang religion kuno nga pure, mao kana ang pagbuhat sa mga buluhatong Kristiyano. No? Buluhatong Kristiyano man igisgutan diri. Kanang pagbisita sa mga wanay mga amahan. Diba? O sa mga hilo o pagbisita sa mga widows o mga biyuda, no? In their affliction, o sa ilang mga kagulanan, kanabang mo, muduyog ta, o mubati ta, o kuno na religion. Nagaroon kung ato ng buhaton, ganong dili man ta maluwas. Diba? Diba? And to keep himself unspotted from the world. Kanang magbantay ta nga dili ta mabulingan sa sala, maglikay ta sa sala, mo kuno na religion. Sa karon kung magbuhat ana, ngano dili man ta maluwas. So mo na nga kitang mga Kristohanong Katoliko, wala kita manudloan ng walay religion makaluwas. Pero hinoon kung ang buot ipasabot nato sa pulong religion, sikta lang, orang takto po siguro, no? Umayon tag walay religion makaluwas. Hindi maging makaluwas binang sikta. Kung dili, ang atong mga relasyon sa Ginoo, nga nagbuhat o mayo, nga dili nato nagaan o laban sa ulo ang Ginoo. Di ba? O ba niya, nag-hisgot ko ganina kay Ribatal man eh. Kaganina si Brad Mitchell Vendilio, no? Ang atong higala sa Seventh-day Adventist o evangelist sa Seventh-day Adventist, matod pa niya, pagtulunan ba daw ni Kristo kanang pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos, sama larawan ni Santa Maria? Pagtulunan ba kuno ni Kristo?
Kaya kung dili ko na napagtulunhan ni Kristo, buti ko sabot, wala ko na masubay sa mga gitudlo ni Kristo. Unsa may atong ikatubag ana? Sa Biblia, dili po nato mabasa nga ang pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos sama sa larawan ni Santa Maria, dili po nato mabasa nga idili na. Dili po nato mabasa nga kana wala masubay sa mga pagtulunan ni Kristo. Hinoon mahimong dili mabasa litra por litra nga kinahanglang ato na siyang himuon. Pero kung atong tunan ng Biblia, wala mo po nanudlo ang Biblia nga tanan kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra. O di pasabot, pwede na ta mubuhat og mga muluhaton bisan pang mula sa Biblia basta dili daotan. Bisan manggani sila, no? Mga Seventh-day Adventists nga nangutana ato na to, no? Naaman sila gibuhat nga wala sa Biblia. Pero wala na to sa waya kay di mo po daotan. O sa man pananglit. Oh. Kanang magsangyaw sila pinagi usap sa radyo. Oh, wala may subo sa Biblia nga kinahanglan pinagi gud sa radyo kay wala pa kung radyo panahon sa mga apostol. Di ba? Kanang paghimo o daghang mga libro. Ang kanang mga libro sa ilang founder, no, nga si Ellen White. O wala man subuha si Ellen White nga maghimog mga libro. Pero wala ta mo saway ana kay di mo pudaotan mo himog mga libro. Uri pasabot, bisan pag wala sa Biblia litra por litra basta dili daotan, okay ra na. Unya, kung atong basahon ang Mateo 18:18, ang tinuod nga simbahan dunay gahom sa pagdili o pagtugot. No, basahan ninyo inyong Biblia, Mateo 18:18. Matod pa diha, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab. Kinsa may giingnan ni Kristo ana ang iyang simbahan, iyang iglesia. Sa ato pa, kung atong mapamatud-an nga kining Katoliko, mao ni ang tinuod nga simbahan o iglesia nga gitugot ni Kristo, mo ni pasabot naa siya gahom sa pag-ingon o atong pasidunggan ang mga santos. Sa o man ato pagpakita nga kita nagpasidungog nila, atong iprosesyon ang ilang mga imahen o ribulto. O, kana, aprobahan na sa langit ka naman. Kayon sa giingon diha sa Mateo 18:18 sa atong Ginoo. Ang inyong idili diri sa yuta, no? Atong simbahan, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab. Tingali moingon mo nga, moingon mo lang simbahan, mangawat mo na ito, kaya itugot mas langit. Ang ato pong tubagan na ba po'y gitudlo ang simbahan nga, mangawat mo ta. Wala po. Kung unsa may mando sa simbahan, puros naman po na maayo. O, katong mga opisyal, nga mga pagmando sa simbahan. Wa kita'y mabasa sa mga librong Katoliko nga nanudlo o kadautan. O kusa pa, ang tinuod nga simbahan, igiyahan sa Espiritu Santo. Kaya na sa Mateo 16:13, ang Espiritu Santo kunong napadala, no? Sa Dios, mugiya o mutudlo. Sa ato pa, kay Espiritu Santo may gagiya sa simbahan, at hindi gini masayop sa pagtudlo. Di ba? Kung ito ang infallible. No, dili masayop sa pagpanudlo. So, kanang giingon sa uban nga, ang simbahan kuno nga gitukod ni Kristo nga mao ning Katoliko na sayop, sila ray kasultihan na. Kaya sa Biblia, wala gyud nagtudlo si Kristo o mga apostol nga ang simbahan ni Kristo nga mao ning Katoliko na sayop. Sila ray kasultihan na. By the way, basig maingon mo, nganong Katoliko man ang simbahan nga gitukod ni Kristo veritas? Well, simple ra ang tubag. No, ay ninyo kalimti. Marcos 11:17, unsay giingon ni Kristo? Katong ang templo gihimong kanang merkado sa mga tao na suko ang atong Ginoo kay wala nila gitahon ang templo. Unsa may gipamulong sa atong Ginoo? Nagingon siya, di ba na sulat man na nga ang akong balay pagkatawgon kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran?
Yan nga, Marcos 11:17. Oh, ang balay ko no, tawgon o balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran. Oh, kunya, kung basahon na to ang unang Timoteo 3:15, ang balay nagpasabot po na og simbahan o iglesia. Oh, 1 Timoteo 3:15. Sa ato pa, ang simbahan na o iglesia, matod pa ni Kristo, tawgon o balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Sa kombinasyon sa Grego o kinat sila, Katolika. Pwede pa sabot, gusto ni Kristo nga tawgon o universal o alang sa tanang kanasuran ang iyang balay o iglesia. Mauna nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia Katolika. Ya, natuman na niadtong 107 to 110 AD. No? Kaya munang militok yun ang tulong Katoliko, mao si Obispo Ignacio, Obispong Katoliko. Unya, kana si Obispo Ignacio, tinun-ana ni San Juan. No? Research mo sa history. Ako mo, advice ko ninyo nga mga naminaw ron nga pagtuon mo history. Dili lang kay Biblia lang. Yan man. Kaya wala mapatik diri sa Biblia ang tanang istorya sa kaluwasan. Kung pasabot, history sa Christianity, wala diri tanan sa Biblia. No? Gani si Juan nag-iskot niya sa Juan 21:25, nagingon siya nga sa mga gibuhat kuno ni Kristo dili tanan na sulat. No? Juan 21:25. Nagingon siya kung sulaton pa kuno ang tanan, nagtuo siya nga ang kalibutan dili gani kuno kaigo kasudlan sa mga sinulat. Unya unsa man ang gibuhat ni Kristo? Pagpanudlo o pagmilagro. Ya matud pa ni Juan dili kuno tanan na sulat. Sa to pa napa ni pagtulunan ni Kristo nga wala masulat. Nakaroon kung muingong kag Biblia, naatanan sa Biblia, yung kiwa sulat na sa Biblia, sumakuangan ka. Unya, naa sa 2 Tesalonica 2:15, unsay gingon ni Pablo. Ngadto sa mga taga Tesalonica, nagingon siya nga, mga igsoon, hukti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba o sa sulat. Oh, mo ni likon kayong proiba nato sa Katoliko na sayop ng pagtulunan na sula eskriptura o ang nasulat lang o Bible alone ngano supak na gitudlo ni Pablo kaya ang gitudlo ni Pablo nasulat o buwa na masulat kaya na may pamulong nga lang pinagis baba kaya wala masulat kaya nagingon mo si Juan na dili tanan nasulat katong Juan 21:25 o nang si Pablo nagingon ang mga tradisyon kuno nila no sa Kristyanismo ibinaba og sulat. Una nga kanang sula eskriptura kung Bible alone unbiblical na wala na sa Biblia supak magyud sa Biblia. Ang insaktong pagtulunan ang gitudlo sa Katoliko nga sa Latin sola verbum Dei. Sa man ang sola verbum Dei? No? Only the word of God. Oh, ang Katoliko supak anang sola eskriptura o only the scripture. Kay wala man natuna, wa man tanan nasulat diri sa scripture. Kung moingon sila nga parehas ra na verita sola eskriptura o sola verbum Dei, only the word of God o only the scripture parehas naman na kay kana kuno scripture word of God man na. Ang tubag sa Katolikuhan na dili na parehas ngano man. Kay kung moingon kag sola verbum Dei, only the word of God, ang gitumbog ana nasulat ug wa na masulat. Kunya kung moingon kag sola eskriptura, mauray word of God, ako lang. Di ba mo nang dili parehas ng sola eskriptura o sola verbum Dei. No? O na nga, sa veritas, ang iyang gituhan, ang pagtulunan Diyos Katoliko na sola verbum Dei, only the word of God. Ano man, kaya ang word of God, dili kayo nasulat lang. Sabi na kung basahon na ito ang Deuteronomio 29:29 nga naamang gali mga tinago, wa na gireveal. Diba? Oh. So na mga higala nga dili ta magsalig lang yung galing naa sa Biblia. Pero naa sila gawiyon nga teksto sa 1 Corinto 4:6 ba ito, kung ako malimot, o 4:6-4, kaya nagingon si San Pablo nga, ayaw ka mo pag batunog huna-huna sa kapin sa nasulat. Pantay mo na kay ang ilang exegesis ana delikado.
Mo na ilang usas gibasihan nga Bible alon ra kuno kay naingon si San Pablo nga ay mo pagpunahon og kapis na sulat. Ito pa, nasulat na gid ay dili tunga na masulat. Nanganong delikado na nga pagtulunan. Kung kana nga pagsabot o exegesis sa Biblia sakto na, dili unta na mo kontradik sa laing bersikulo. Di ba? Kay ang ilhanan nga ang atong pagsabot husto kung dili mo kontradik sa ubang mga sitas. Na kung muingong ka, ang nasulat lang, mukontra na atong giingon ni Juan. Sa Juan 21:25. Nga, say wala na masulat. Nga, nagingon si Juan, kinahanglan utang sulaton. Ako ning basahon na. Juan 21:25. Iniya, sa King James Version o English. And there are also many other things which Jesus did. The which, if, pasinsa mo aning King James ha, kinaraan ning in English, sa likod kayo sahay, if they should be written, everyone, I suppose that even the world itself could not contain the books that should be written. Na, kung sulaton pa kunutanan, nagtuo siya ang kalibutan, dili kay ko kasudlan sa mga sinulat nga kinahanglan untang sulaton, no? Should be written. So mo na nga si San Pablo nagingon siya nga ang mga tradisyong Kristiyano kuno gibinabaog na sulat. Kay na may wala na masulat. Nakaron. Ganong ako ning gisulti ninyo. Kay sumala sa history bisan tanaw ninyo sa Wikipedia. Kana si Obispo Ignacio tinun-an na siya ni San Juan. Direct yun, tinunan na pahulong na nakita din niya si San Juan. Kaya disipulo gid siya ni San Juan. Niya, obispong katoliko na. Dayon siya mo'y unang nigamit anang pulong katoliko. Pagtawag sa iglesia nga gituko ni Kristo. Sa ato pa, ganong nakasulti man si Obispo Ignacio ana, probably, gisultihan siyang Juan ana. Wala nagiklaro sa Biblia, litra por litra. Kaya disipulo gid siya ni San Juan. Moni, usa sa example siguro, nga gipanudlo sa mga apostol, na wala na giklaro litra por litra sa Biblia. Pero, kung mo basa pa o Grigo nga Biblia, na ay pulong maura kong sabton, katoliko rin hapon, pero lahi lang ang terminong gigamit. No? Anak kanang sa buhat 9:31. Pero dili yun exactly katolika. Kung dili, sa in English, yun, throughout all. Ano ako sa basahan ha? Buhat 9:31. Then had the churches rest throughout all. Sa Grigo ani dito, makita na to sa, kung naamoy Grigo, ang interlinear Greek sa Biblia, gingon dito, Ecclesia Kata Holes. O, naamoy Greek ka, gingon dito, Kata Holos. Meaning sa, pasabot ana sa in English, throughout all. Kung ato nang move on sa usap na pulong, pwede nato na siya gurbalon universal. Oh. So, mauna, what's up dun, Katolika? O manigilito ni Kristo sa Marcos 11:17, nganlan kuno iyang balay o iglesia o alang sa tanang kanasuran. So natuma na niadtong 17 AD to 110, si Obispo Ignacio may unang migamit anang pulong Katolika. Iya kanang gihingalan sa iglesyang gitubo ni Kristo. Therefore, ang iglesia ni Kristo na Biblia o Katoliko, usara. Mauna nga, misnomer ng mga ministro sa iglesia ni Kristo magwali na sa radyo, sa TV, nga pag-ausunta nila sa Katoliko kay mag-iglesia ni Kristo. Anong misnomer na, no? O wala masubay. Tungod kay kita mga Katoliko, nganong mag-iglesia ni Kristo pamanta, nga kining Katoliko, mo man yung tinuod nga iglesia ni Kristo. Ano, ingon sila nga, adili, veritas, ano man, kay iglesia ni Kristo, kingan lang Katoliko, dili na mao, kalahi na magngalan. Huwag katawa mataan ang argumento na, ano man, ngalan na isla ingalan, maduha na dihay, malahi na dihay. Binuang man na, ako, pila man akong ngalan, tulog ka buhok, pero usar ramang ko. Diba? Ang hingalan yun sa pagkataon ako sa kulinikanan silver. Doon,
ianggaan po ko o tawag po ko o Bobby. Ngayon, pagkagako na ko, mahilig na po sa radyo, mahilig ko sa tinuod, o kamatuoran, sa Latin Veritas. Itawag po kong Veritas. Tulo na akong katawagan, pero dili ko tulo katao. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, itawag o Katoliko. Therefore, ang Iglesia ni Cristo o Katoliko, o sana. Na may example sa Biblia na si Simon, itawag siya o Pedro. O, ni Cristo. Karon kay gitawag naman siya laing ngalan. Maduha ba si Simon o Pedro o Sara? O Sara oy. Diba? O, si Saul, diri sa New Testament, gitawag siya Pablo. Naduha ba rin katao si Saul o Pablo o Sara man? So mauna, nga ang Iglesia ni Cristo sa Biblia, gitawag magkatoliko ni Obispo Ignacio, niya mayon ka nga, tuktan ka si Obispo Ignacio, anak. Sa Ginoo, tuktan kaya sa Mateo 18:18 ang tinuod ng Iglesia na ay gahom sa pagdili o pagtugot. Kunya kay si Obispo Ignacio nasakop pa niya sa Iglesia, sa ito pa, gitugtan na sa langit. Ngahinganlan o Katoliko ang iyang Iglesia. Na, karon masabot manggali nato kay gitugtan man sa langit ng paghingalan Katoliko. Ya, kita dili ta mo tugot. Tugot gali ang langit, kita pa diri siyuta, uli mo tugot. Di ba? Unya, ang punto yun, ana, no? Kung basing mangutana mo ba, nganong Katoliko man ang identifying mark nga mo giwarawara sa simbahan Katoliko. Nga sa Biblia, daghan man unta katawagan ng Iglesia nga usara. Kay kung pangutano na to si San Pablo, daghan ang iyang tawag sa Iglesia, lain-lain. Na ay teksto nga gitawag niya Iglesia sa mga balaan. Na apoy teksto nga gitawag niya Iglesia sa mga hintil, kay na yung mga hintil nga nakabi. Na apoy teksto nga gitawag ni San Pablo o Iglesia sa Dios. Na apoy teksto nga ang mga sakop gitawag o natao pag-usap o naburnagin. Oh, daghan kayong tawag-tawag ko diri sa Biblia. Pero kanang yung gikan sa baba ni Kristo, nga kanang si Kristo gid mo'y namulong. Kanang sa Marcos 11:17. Kanang niingon siya nga, di ba, nasulat man na, kay kitag na man na sa Old Testament, mabasa man na, nga ang balay, paganganlan o balay sa pag-ampo o alam sa tanang kanasuran, kinsa may namulong na, si Kristo gid mismo, dili kay si San Pablo lang. Si Kristo. Muna nga, ang Katoliko, ang gipili yun nga pagtawag-tawag yun sa Iglesia ang gitukod ni Kristo, ang katog yung gisulti ni Kristo, dili itong sulti lang ni Pablo. Okay man itong gisulti ni Pablo kay kanang Iglesia Makalapon o Iglesia Universal, so wala. Para man po na, Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo, usara man na. Di man na, lain-lain, usara man na. Pero ang gipili lang sa Katoliko, katog yung gilitok sa atong Ginoo. Marcos 11:17. Katong niingon siya, diba, nasulat man na nga ang akong balay, paganganlan kining balay sa pag-ampo ug alam sa tanang kanasuran. Throughout all. Sa Grego na mabasa sa Buhat 9:31, Ecclesia Catholis, Kataholos. But masabot throughout all, o universal, o Catholic. So, mauna nga Catholic ang Iglesia ang gitukod ni Kristo. Unya, basig malimot ko, ganong importante nga kung masayog ta ani, dili kita mubulag sa Katoliko. Ngano man? Kay kini kung pagpasakop sa Iglesia ang gitukod ni Kristo, gipanag-ing ni siya og kaminyoon. Di ba pagtulod ni Kristo may tungod sa kaminyoon, bawal ang divorce? Bawal ang divorce? Sa ito pa, masabot na to nga ang pagpasakop po dahil sa Iglesia ang gitukod ni Kristo, bawal po ang divorce. Ba't pasabot, kanang biyaan na to. Asa man ang mabasa? Basahan na lang ninyo para hindi kayo kumalangan kay taas-taas na rabato, kay ribatal man eh. Basahan ninyo ang 1 Juan 2:18 o 19. Ako naman yung gibasa sa miyaging dialogue na to. Pero magkantong wala pa kabasahan na, basahan ninyo. 1 Juan 2:18 o 19. Nagkantong mubiya po no sa original na bundok ni Kristo. Sakit-sakit bigali pulong ni Juan. Gitawag niya Antikristo. No?
di man ta musubot ang natawag ng Kristo. Ngano man nga, kung mubiya ta sa tinuod nga pundok ni Kristo, antikristo man ang labas na to. Kaya naman, kay ang gusto ko ni Kristo, mag-usa na ta. Nasa Juan 17:11 o Juan 17:21, 22, 23. Kung sa'yo gingon ni Kristo, Amahan, mausahon ta sila, maingon nga ikaw mag-usa. Usara, gusto si Kristo yung panaging-usa. Supak sa anang panagbahin-bahin. Si Pablo, guys, good po niya sa Roma 16:17. Galikayan ko ng panagbahin-bahin. Although naapot siya na pamulong nga mayra pug nabahin mo kay aron mahibaw ano kinsa gyud tinuod. Pero dili na kontradiksyon na kanang gingon ni San Pablo nga mayra pug nabahin mo, dili na pud pasabot nga gusto niya nga mabahin ta. Iyalan nang gisulti sa pagpasabot nga diha sa atong panagbahin-bahin makita pud ang tinuod. Kaya kung moingon ka nga, gusto ni Pablo, gusto sa Ginoo nga mabahin-bahin ta, masupak na po na sa iyang kinaiya, nga gusto siya panagiusa. Unya, kana kung buhat sa panagbahin-bahin, dili man na buhat ni Kristo. Buhat man na nato, mga tao. So, mao na nga, dili na to iuso, dili na to ipakatap ng doktrina sa panagbahin-bahin, idya-idya. Ya? Kaya usa ra magyud kapundok ang gitugot ni Kristo. Usap ka panon, usa ka magbalantay. Naa sa Juan 10:16. O bitaw na nga ako, akong balikod akong gingon ninyo. Kung gusto pa ng ubiya ako sa Katoliko kay magtukod ko ba kung pundok, nagbugar na ako ng himo. Ano man? Kay sila pa, kung dara ko na ko sa Katoliko, dili yung puko pari, di mo ko ministerial priest, dili ko kakwarta kay ang sipot, dili man punta na ko. Una nga, kung pangwarta yun, kalawasan mo yung akong tuyo, maghimo ko ba akong pundok para ng kanang mga amot, mga halat, paingon ako, dili dito sa mga pari. Pero gunuhan nila, katawanan ng istorya, pero nani pagtulunan, no? Pero kay, makonsinsya man ko ana, kay kining tinuhuan, para manis kalawasan, dili man kalawasan, o nangwana ko na imuha. Bahalag, wala to'y kanon, sa di lang na kusupako ng pagtulunan Dres Biblia. Kaya usara sa pundok, ito ko ni Kristo ng Iglesia. Unya, naigingon nila nga, gano'n man kuno nga, kanamang i-disregard, o kanamang sa ito'y term gigamit sa itong amigo kanina, sa piniling rason nga, kanang i-disregard kanina, o sa bilis niya, kanang wala dawata, no? Dili dawaton sila. Well, ang Katoliko, wala gyud na mag-ingon nga dili ta mo dawat, no? In fact, kung basahon nato ang Biblia, kana manggaling wala mo pasapok sa Katoliko, sila manggaling wala mo dawat. Kay ang Katoliko kapanawag sa usa ra gyud ka pundok ka gitugon ni Kristo, dili man sila. Kinsa man mo nag-disregard ana. Kaya na sa Juan 10:16, yung sa gingon ni Kristo, katong wala pa masakop sa kupon, sa ito pa, aron mausar lang yun. Usap ka pa nun, ubus sa usa ka magbalantay, Juan 10:16. Yan anong wala mo na ito nabuhata. Padayon man tag, so aksiak, padayon man tag panagbahin-bahin, idya-idya. So mauna nga, dili tinuod nga, ang simbahang Katoliko ka disregard o dili mo dawat sa mga tao nga gusto mo pasakop. No? Gani, kay dili man sila mapasakop, pasabot sila mo yung nag-disregard sa tinuod na pundok. Kanya, lain ba, ang tinuod nga pagpakigrelasyon sa Ginoo, dili lang ganang gitudlo galisuban nga, Jesus Christ ra gyud. Nga mayon sila nga, ayaw na ng church, ditso gyud Kristo ra gyud, ayaw na ng simbahan o religion. Maintimanan nga sa Biblia, ang iglesia, o tinuhuan, religion, mga igsuon, gitawag naglawas ni Kristo. Gitawag na ni San Pablo glawas ni Kristo, nasa Corinto. Ang iglesia ko no, lawas ni Kristo. So ang relihiyon, lawas ni Kristo. No? Kunya, si Kristo ang ulo. Nagaroon, sakto ba nang muingon ka nga, maayo ang imong relasyon sa Ginoo? Kunya, dili maayo imong relasyon sa lawas? O iglesia? So, di pa sabot, ang tinuod nga pagdawat ni Kristo, dili lang kay si Kristo lang. Nga dili ni mo i-apil ang religion o iglesia. Kaya nga naman, ang resulta na, ang imong gidawat, bugot nga Kristo.
Kay ulo naman, wa man giapil ang lawas. Di ba? So kung kanang gitudlo sa mga dili katoliko nga makabatol lang kag maayong relasyon sa Ginoo, sakto na, di na kinahanglang religion, di na kinahanglang iglesia, di ko mutuwa na. Ano man? Kaya ang iglesia, lawas ni Kristo. Si Kristo ang ulo. Nagaroon, si Kristo lang, di mo yapil ang lawas, di pugot nga Kristo imong gidawat, dili tibuot nga Kristo. So ang tinuod nga pagdawat ni Kristo, mudawat na niya kay sama ng ulo, hasta mo nang iyang lawas o iglesia. Yawa may laing kwan, undok o religion nga mabasihan ginatos Biblia o mga standard reference kini ramang Katoliko. Nga mao gini ang gitukod ni Iglesia, ang gitukod ni Kristo. So therefore, kung dili ta mo pasakop sa Katoliko, taliwala sa kamatuoran nga nadayag yun sa Biblia o kasaysayan, well, saman, kinsa may nag-disregard ang Katoliko o kamo nga hangtod karon di gihapon mo pasakop kay ganahan lagi mo gidya-idya ato-ato. Dili ba ta malipay ang Ginoo magtanaw na to nga mahiusa na gyud sa usa ka pundok, usa ka magbalantay? No? Eh mag-idya-idya dili man perpekto ang simbahan ni Kristo, no? Na may mga krisis. Sukat pa sa una, bisan panahon ni Kristo, naanay kahudas. Si Pedro po sa nasayo. Dahil maglantugi po si Pablo o si Pedro na ito yung mga nagkuanay po sila, nagkumanay po sila na sayop, di ba? Pero dili na may basihan na atong biyaan ng simbahan gumikan na ng mga krisis. Parehas gyapon sa pamilya. Dagang mga krisis pamilya pero dili solusyon ng panagbulag. Di ba? Muna gingon sa kasakit o sa galipay mag-unungay. Iyon na po ang pagpasakop sa iglesia gituko ni Kristo, mamahuning Katoliko. Kuya, ano mga igsoon, kay taas naman to? No? Ako ni siyang tapuson kung mangutana mo, kasi nga ako sa ni siyang tapuson akong pagpakipulong, ginagis pagingon, kinsa man ang atong labang buuan kung manudlo aning Biblia o tinuan. Si Felix Manalo, nga wala galing ka kita sa mga apostol sa naong sa naong. Si Ellen White sa 70th Adventist nga 1844 na ng iyang pundok nga dili tinunan sa mga apostol. O kinsa ba ng mga founder sa mga religion nga atong gihimong teacher o magtutudlo nato. Ako mopili dito ko sa magtutudlo nga kadtog yung direktamente nahimong tinunan sa mga apostol. Unsa man katong gingon ninyo kaganina, si San Ignacio, obispo sa Antioquia. Siya, tinunan ni San Juan, bisag research po ninyo, bisag sa internet, sa Wikipedia, o mga standard reference, tinunan na siya ni San Juan. Obispong Katoliko na. So, asa mong kumutuo ni Obispo Ignacio o kining mga ubang mga founder sa mga religion. So, gani ka tulog. Sabisan sa agaw na lang stingog sa mga apostol. No? Sila igorang nabasa sa Biblia, private interpretation, supako nila ang inahan sa pagtuo na mauning Katoliko. So, karon, kining naibilin nga mga minutos, atong abrihan, no? Pinagi sa inyong mga pangutana. Bulang mo diri sa kwan. Kaya gibalong ko nga, daghan kayong ginuhula ninyong mga pangutana. May gabi. May gabi. Mangutana sa ako, Brad, ka na kung ako na sa pagpaminaw sa mong istorya nga naay reliyon nga maluwas? Ang atong gingon, walay pagtulunan sa Biblia nga nagtudlo nga walay religion makaluwas. Gani, nagingong ko nga ang pulong religion gikan sa pulong Latin nga religare. O pasabot, pag-focus, pag-bind back. Meaning, ang religion, pagbalik na to nga to sa Diyos. So, unsa man ang pagbalik na to nga to sa Diyos? Kaya nalayo man ang tao sa Diyos. Maunang mga himbuhaton nga nagpaila nga nagtuo tao na ikot pa sa Diyos. Sama ng pagpasakop sa iyang iglesia.
kanang pagtabang sa mga ilog atong gisgutan ni James 1:27 mo na religion. Nya kay mo man ay meaning sa religion pero sabot sayop nang gitudlo sa uban nga wala religion makaluwas. Kay kung moingon kana kung buhat tayo kag buhat ng Kristiyano, religion mo na, base sa Santiago 1:27, di ka maluwas, ay useless lang dahil ang pagka-Kristiyano. No? So, mauna, Brad Robertson. Ang ako kanuna ko pangutana sa ako pagsabot sa imong gisulti nga ang Katoliko ra may maluwas, ang dili Katoliko mo dili maluwas. Tas mo na yung pasabot nimo? Wala po po mag-ingon nga, wala po po kaingon ganina nga basta dili Katoliko dili maluwas. Ako lang gi-emphasize nga kung mag-istot o tinuod nga tinuhuan, morning Katoliko. Pero wala ko magutom sa uban nga dili maluwas. Kay sa Catechism, librong Katoliko, wala po magkundina sa ubang religion, no? Sutian ka na to nga, ang pagtulon ang Katoliko, manitungod sa ubang religion, naapod sila yung truth. O naapod sila yung truth, kinanudlo man sila Biblia, nanudlo po sila Kristo. Pero wala lang nila ang fullness of the truth. Kaya ang fullness of the truth about Christianity, narekas tinuod nga religion, kining Katoliko. Pero nagyapoy truth ang ubang religion, kay gamit mo nilang Biblia. Pero dili lang tanan. Tagay ka na kong example nga, wala sa ubang religion nga naaras Katoliko. Kanang sacrament of confession. Kanang ang Diyos mamasahilo og sala pinagis mga pare. Nanas Biblia. Juan 20:19-23 katong unang mga ministro gitagaan og gahom sa pagpamasahilo og sala, no? Juan 20:23 unsay giingon sa Ginoo niya. Bisan kinsang sala nga inyong pasahiloon, akong pasahiloon sa langit. Ang dili ninyo pasahiloon, dili usab pasahiloon. Sa tradisyon klaro kay na kumpesal na. Sa ito pa, kinahanglan, usugid ko sa atong sala pare. Kay, kung dili ko sila mo pasaylo, dili man po sa mo pasaylo. So na, sa ibang religion, wala nang kumpisal. Ipat, ilapagay ng sawayon kay, ingon sila nga, ang Diyos na po ni makapasaylo o sala. Ano ngayon matagpasaylo pare, nga tao naman na. Ang tubag, magbuot pa rin sa Diyos. Nga, tinuod nga, ang Diyos na makapasaylo o sala. Pero dito kabuot sa Diyos, kung gamito niya ang tao, pagpamasaylo o sala. No, parehas ba sa silhig? No? Ang silhig, dili gid makalimpyo sa iyang kaugalingon. Kung dili ni mo hawiran, yung silhig. So, ang mga pare, gigamit ra sa Diyos sa pagpamasaylo og sala. Juan 20:23. Okay, katapusan akong pangutana, Brad. Mabasa pa nimo sa Biblia, letra por letra nga kumukumpisan kas mga pare? Implicitly stated, no? Dili, ako pasabot lang, Brad, kala lang common Bible nga gigamit na to. Dito mo gamit og implicit, o usapan na diya. Ang akong ipasabot nga, letra por letra sa Biblia nga, kung mga mangumpisan mo ta sa pare, naa ba na sa Biblia? Dayon, dili ba day pwede nga, yun na lang, para masabtan, dili ba day pwede nga mangumpisan, mga tagpasaylon, dili dito sa Ginoo, ano matagpare? Pwede mo ito sa Ginoo, pero kung muingon kag sayo, kung muaging pare, sayo po na siya, no? Kaya nga naman kay, klaro man, implicitly, no? Ako sang i-correct kamay ang imong gingon, Brad Robertson nga, ayaw ng implicit, no? Kay, the word implicit, bot pasabot, ipasabot. Yan na nas Biblia, Nehemias 8:8, ilang gisabot ang kasubuan, o nang nagkasabot sila. So ito pa, appeal ng implied, o implicit o ipasabot. Ipasabot sa Juan 20:23 nga si Kristo gahatag o gahom sa mga pare, unang mga pare, di ba, mga apostol. Nasa Juan 20:23 gitagaan sila gahom sa pagpamasaylo og sala. Di ba? Basig mo yung kang ang apostol dili pare, no? Nasa Roma 15:16, no? Si San Pablo pare siya, atong pa niya. No? So, muna nga, ang mga pare, nagigahom sa pagpamasaylo og sala. Dili ba, ako mo pasabot manggod, Brad, kanang wala manggod sa common Bible nga gigamit og implicit o explicit, di ba? Wala gina sa common Bible nga gamit, Brad. Sa inyo ra na siguro Biblia nga gigamit ba ninyo. Ang ako mo pasabot sa common Bible nga gigamit nato. Kana lang. Ang tuwag Gibson, Robertson, pero usa may atong usa may pagbulat. Listen pa ko kaya na, Brad, nga mo. Ay sa pawi, no? Sige. Kung pagkawawan. Kung ang imo kong argumento, litra por litra ka ng word implicit. Kanang implicit, lain na siyang word sa pulong nga ipasabot.
So, wala mo pong magdili ang Biblia nga maghimot ng laing word o i-translate nato sa laing word. In fact, kung istiktuhan na yung pulong, dili taangay mo gamit o in-English na Biblia. Kaya dili man ni original na pinulungan. Ang original Hebrew o Greek na pagdali Aramaic. Pero wala yung English o Bisaya, Tagalog. Diba? So nga, dili dahotan ng pag-translate. So kanang ipasapot, pwede na ito na maglaing term nga implicit, yawa mo po ipagdilian sa Biblia. Bisan sa mga korte, gamit mga rin na nila, implicit o explicit. Diba? So, unya, ang simbahan ng gitugon ni Kristo na igahom sa pagdili o pagtugot. Mateo 18:18. Ang inyong idili ng resulta, idili na po sa langit, ang inyong itugot. So, ito pa, kung mugamit o mga word ang simbahan katoliko, paghatag og term, sama pananglit anang usap ka Diyos, gana sa tulong ka persona, gigamaan mo ng termino Trinity. O, ang pulong Trinity, dili mabasa sa Biblia. Pero, ituot na, di ba? O, kay ang ipasabot na sa Biblia. Kaya kung pulong implicit, dili mabasa na sa Biblia litra por litra. Pero kung ato ng sabto na sa Biblia, ano na, unsa may implied? Ipasabot. Yan naman na sa Nehemias 8:8. Ilang gisabot ang kasuguan mo nang napasabot sila. O, nasa Juan 20:23. Si Kristo naghatag dahom sa mga unang pari, unang mga ministro, kahatag dahom sa pagkamasaylo og sala. Nakaroon, gitagaan na sila dahom o masaylo og sala. Anong niliman ka mo? Mga ipasaylo nila. Mangunpisal nila, nga naaman sila dahom sa pagkamasaylo og sala. Mahutaw na linoon, nga wala na tutuloy ang Biblia kung mudritso na tas Ginoo. Ano man? Kaya sa Biblia gani, katudlo o protokol. Na mayon ang Ginoo, di sa Juan 20:23, ang inyong pasayloon, dirisyuta, pasayloon na po sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili sab na po pasayloon. Sa ito pa, ang Diyos dahil nanudlo dahil direct protokol. Na anong mudritso man taniya, nga naamay mga tinugyanan, dirisyuta. Diba? O, parehas na kung buduong kas mayor, ang mayor naghatag pala, screen sa mo ha, diya sa mo, maagi sa mo sa mga tao, ay mo mudritso na to, hindi mo mutuwa na, mudritso mo sa mayor, marakpan mo na. O, so, Biblia, ingon na protokol. Naman sa mga gisumpo diri, kitagaan niya dahon pagkamasay ilog sala, morto ta nila. E kung muditso tas Ginoo, basig ingnon ta, nga, oy, aron ditso mamudiri na ko, nga naghatag mo dahon sa inyong mga pare. Magic ba? Oh. So, mana, ikala, laing pangutana. Oras na. Sana. Pa. Tato pa mo, kuhan nyo no? Sa pare mo, una kita. Tato pa magan sini kay pagsugit sa pare, waman may daw mga tao. Parehara man may makasala. Tato pa, ang padunggon po sabi nga, sala sa ato pa, ang pare ay nasayo sa akong sala po. Kuhan po sila. Orang nagan sini kay ang pare, kuhan ka nang Kuhan. tato pa, labaw siya. Actually, sa pagka mga pisal, huwag sa kay Palo si mong sala. No? Wala pa ka para magkay siya, aron pa sa iluon ka sa ngalan sa Diyos. Dito niya po tao no kay. Pag ako sa kuha, dito ko sa Ginoo mangayo kay mamonte mo luwas sa kuha. Dili man ang pare. O kinagapon. Pero kung ato nang himuon, din dili natutuhuan tong Mateo Juan 20:23 sa ito pa. Pili-pili na din ituhuan nato sa Biblia, dili na ito ituhuan tanan. Okay. Guys, kung magugagani nga ang bagong ngalan binuang. Yes, good nga bagong ngalan binuang ang bagong ngalan. Wala pa siguro ko baseball nga ang bagong ngalan binuang. No. Natunggan man ako giwali mo gud nga ang Katoliko ra gyud. Moy una ka kuan no. Anong ingon mo ko nga binuang na? Ingon ka nga ang bagong ngalan sa tuba binuang na. Sa tuba kung naay nakasulat nga bagong ngalan sa Biblia, sa tuba binuang din na. Wala ko kaingon binuang. No? Ang akong ipasabot siguro nga ang ibang gitumbok, kadtong wingon ko nga, kadtong nga gama-gama na idya-idya na, no? Para na ko, binuang na kung subayo na to ang Biblia.
Kay ang Biblia, usa ra man gyud katundo ng gitukod ni Kristo nasa Juan 10:16, usa ka turil ubos sa usa ka magbalantay. Ang magbalantay si Kristo. Nya kadtong pagkayab, tagiabot na iyang pagkayab sa langit, iyang gitugyan ni Pedro ang pagdumala sa iglesia. Mao na nga ang Katoliko katudlo nga ang unang visible head sa iglesia ang gitukod ni Kristo si Pedro. Nya naman sa Buhat 1:20 nga ang katundanan mamakanti dunay mopuli. Ya, base sa history, ang nakapulis katundanan ni Pedro mao man ni mga Santo Papa. So therefore, kinahanglan o tahod yun ta sa mapailalom ta sa katundanan sa Santo Papa para matuman ang nasa Juan 10:16 usap ka panon ubos usap ka magbalantay. Para dili ta maidya-idya, di ta mabahin-bahin. Okay. Nato pa, galing sa Amos 5, versikulo 4. Nganingon sa papangitaon niyo ako, aron ko mo mga buhi. Mutuo ka ba ni? Paano gusto? Amos 5, versikulo 4. Pangitaan niyo ako, aron ka mo mga buhi. Mutuo ka ba? Well, sa Biblia, kung mag-isgot lang ng Kristyanismo, si Kristo nagtukod naman o pundo, then iyang giingnan ang iyang mga tinunan nga panglakaw mo iwaling maing balita. Dahil ang iyang mga tinunan po, nanudlo po mga sumusunod nila, tinaging ordination, pagpandong sa kamot. Muna sa history, base sa history, ang mga obispo, muna sila ay napasunod sa katundanan sa mga apostoles. Therefore, kung manudlo ni sila, sama na nga si Kristo mo ay manudlo. Ano nga, nasa Lucas 10:16, nagingon siya, ang naminaw ninyo, no, akong simbahan, sama rin naminaw na ko. Ang wala maminaw ninyo, asab minaw na ko. So kung manalingog ta sa gitudlos mga pari, sama rin nga, nanalingog kita sa mga pagtulungan ni Kristo. Kaya kini mga pari, tinugyanan man sila ni Kristo. So muna nga, di na kinahanglang Panginoon si Kristo, kay nga naman, naman ang iyang presensya dito sa iyang simbahan o iglesia. Okay. Nato pa, kay Kristo magaganyan, og lawas. Diba, di kita mga Kristo, og lawas, yung nga apelo ng lawas, diba, nangalang ka. Okay. Unsa may ilawas sa ta, unsa man imong, wamang ka-Kristo to, mong Diyos, nga makita, no? Nato pa, imong Diyos nga ito, ang Espiritu. Juan 4:24. Nailawas, naimong gituan ang Diyos, nailawas o Espiritu ra? Juan 4:24 ang Diyos Espiritu. Sa Lucas, klaro diha nga walay unod og bubog. Sige. Oh. Nato pa, wala nang pukog. Asa may iluwas sa atong Ginoo? Ang iyang Espiritu o iyang lawas? Puso ni Kristo ang iyang lawas nga nagpasubot sa iglesia. Unsa may iluwas sa Ginoo? Ay iyang Espiritu o iyang lawas? Unsa may iluwas ni Kristo kanato? Iyang Espiritu o iyang lawas? Ako sa may ibon ipasabot mo kanang lawas nga Unsa iglesia. may iluwas sa mga tao sa Ginoo? Ay iyang Espiritu o iyang lawas? Well, murag wala kayo kung pasabot mo pangutana, no? Kay umiyon kay lawas, mahimong ang iyang lawas ka sa iyang nagpakatao siya o lawas nga nagpasabot og pundok. Asa man ang buni pasabot ni wala? O magluwas siya og tao ba? Iyang ipakita, Espiritu o may lawas? Efeso 5:23, ang iglesia nga iyang lawas, iyang pagkaluwasot. Nato pa, nailawas. Dili, ang mag-iskot og iglesia. Pero paglansang ba? Paglansang siya ganito, nailawas to wala? Ani ba aron dito malibog ani. Kanang giingon nato nga ang Dios walay lawas sa kinaiya na sa pagka-Dios. Sa iya pong pagkatao, lahi po nang iyang pagkatao nga nailawas, kaya nagpagkatao man siya. Ato, kajuta, ay sa kabawi. So, ang kinaiya sa pagka-Diyos, wala na yung unod pagkog, di na makita. O bitaw nga, haron siya magkita, nagpagkatao. Ang lawas, moto'y kinaiya sa pagkatao, dili ito kinaiya sa pagka-Diyos. Kaya ang pagka-Diyos, di man makita, 1 Timoteo 1:17. Diyan ganang mayong ang giluwas niya, ang iyang lawas, ang iglesia na muna, no? Efeso 5:23. Ay, dilawas, nato pa. Karon, pangitan kung kuhaon ng Biblia, kaya ba sa Ginoo sa pagpaila? Nga na Diyos? Doon, sa iman na ito malalis yun nga, ang Biblia, ang Diyos nagpadayag, nag-reveal, no? Pinagi sa mga propeta, then napanulat po muling nangis Biblia. Kaya kung kanang imong nga, pwede ba niya isa pwede Biblia? Pwede, kung put na niya, pero dili na ito magunahon na anak. No? Ato na lang tanahon ang reality nga ang Diyos nagpadayag, pinagis mga propeta, then ipanulat po rin sa Biblia, e pagkamo sa baong tugon, nanulat po ng mga apostol mo na natay Biblia. Pero wala din tanan yun na sulat sa Biblia ang mga tumatura. Tinood din nga yung kulang yung Biblia.
Wa ko ingon nga wala sa Sa 2030 nga ang wang uban mo konkreto ang nasulat sa Biblia. Pero kumayon ka nga, ang tanan bang kamatuoran nasulat wala. Kay ningon si Juan sa Juan 21:25 huli tanan nasulat. Okay. O tara ko. Pumunta na. Salamat po. Ang gabi, Bador. Nag-isgot man ka sa tinuan nga wala kay reliyon makaluwas. Diba, mamangay mo ang wala kay reliyon makaluwas. Wala man siguro kung magsulti anak. Ako nagkomentaryo ko, nag-react ko atong nagsulti anak. Kay sa ako na naging gingon, ang pulong galing religion na agad na mabasa sa Biblia, Santiago 1:27. Nga kanang religion, mao na ang mga buluhatong Kristiyano sama ng pagdual sa mga ilo. Oh. So, Dapat pauyan ka nga, doon na reliyon na makaluwas. instrumento mo ng religion. Kay kung mayroon ka nga maluwas ka nga wa kay religion, puri pasabot nga wa kay binuhatan. Kaya ang religion binuhatan man. Base sa Santiago 1:27. Sabi kay silat ni San Pablo, doon na manggi reliyon nga tinago. Ulyon ka nga, doon na reliyon nga tinago. Matag pa ni San Pablo, isa may matuman ani. Karon, kay matuman magining silat ni San Pablo. Nga doon na reliyon nga tinago gayud. Napadayag na kay klaro man sa Mateo 16:18-19, Pedro, si Babaw, Nining Bato, tukuron ko ang akong iglesia. Makita na, punto ko na. Sa Juan 10:16, usap ang pano nga. No, makita, nasa Mateo 5:15, dili gali matapik. Meaning, makita na kanunay kay, dili mo na siya matapos. Sumala sa Lucas 33, no? So ito pa, ang iglesia ang itukod ni Kristo, kanunay na makita. Sugod niya itong unang siglo. Kung morning, katoliko. Sa ito pa tayo makita, ano na gitsay lawas? Kay makita man di, kung walay lawas, ano di makita? Mao lagi ang iyong kag iglesia dawas ni Kristo. So kung naminaw ka pag-ayos ang gisulti, dili na ka makasulti ang dana. Dili, kay importante man ay kay ato giniklaroon, kay doon na may tinago nga reliyon. Kay alang-alang o katoliko na, at dili po na, oy, Dili, kumuhang ko na ang mga katoliko Biblia, na naman. Nagayag naman na. Wala ko ka basa sa Biblia nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo, iyang gitabigan. In fact, Kaya alam mo karon makabasa ko nga tinago ang tinuan nga kayag sa lawas. Mateo 5:17, ang usang teksto ay mong gituan. Sinulat na sa ni San Pablo ngadto sa Ano ko na magbasa kaya atong Atong klaro. ng sabto na usay buti pasabot. Okay. Kaya mahimo man nga ang bersikulo nga imong gibasa dili ko musupak, pero musupak lang ko sa imong nasabtan. Ako ning basahon para klaroon nga nato nga ang reliyon gid dunay gid sa tinago nga dunay lawas. Ato basahon ha. Mato pa ni sulat ni San Pablo ngadto sa 1 Timoteo 3 versikulo 16. O dili malalis nga dapat ang tinago sa atong tinuan. Ang Diyos dayag diha sa lawas, may mapud-ang nga mataron din sa Espiritu. Nakita sa mga manulimba, gihami sa taliwala sa kanasuran, giuyunan din sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Pagkanindot gawin, mga kaigsunan ko. Oh, ngayon unsa may pangutanaan ng teksto? Sa ito pa ang reliyon gader, dunay gid sa lawas. Ano wa mo tumingog wala. Okay, karon. Ay kadang pangutana. Nagisgot man ka dito sa Buhat 9, versikulo 31. Kung makabasa ka Kristo anak, hindi ko. Musunod ko sa imong tuwan. Pero kung makabasa ko Espiritu Santo, di ka. Kay Espiritu Santo ka na oy. Dili Kristo ang isgutan niya. Ayo dayta no. Ako sa karon Okay. unsa nga buhat duwi Buhat 9:31, yun ang mga sa gidasa. kung makabasa ko Kristo Kristo, na hindi ko. Pero kung makabasa ko Espiritu Santo, hindi ka. atong karon kay Atong klaro na. Atong- Kante. ang akong pagtuol sa Biblia, Biblia dili lang kay usa ka bersikulo. Okay. No? So,
kung may pangitaan ko nimo ngalan ni Kristo, bubasa ko laing bersikulo, dili lang katong teksto nga imong gusto kay ang imong tekstong gihatag karo man nga wala dito ang ngalan ni Kristo. Dili, kaya imo mo na siyang ibasa. Mao lagi, mo Atong kita matundaan nga dili si Kristo ana. Ang pamatunan ng Espiritu Santo. Brad, kung yunan ko ka na ko, sama ra nga gipriso ko nimo sa usa ka bersikulo. Oh, sige, ako kayunan, kaya ako pransiran. Mao lagi. Mao na nga kung magtuon kay sa Biblia, tibuok yun dili kay usa ka bersikulo na. Sige. Unsa may puti mong ipasagot? Ang imong bersikulo, kaya ako po na siyang Dili na siguro kayo ako po nang kinahanglan ko. Okay, sige. Balik-balik na ko. Okay. Basta pagkutlo ganina, Okay. gisgutan ako ng ngalan ni Kristo. Okay. Karon lain na pong pangutana. Karon nag-isbog man ka sa Lucas 24 ba na, versikulo 39 ngadto sa 40. Ang Espiritu walay pupok ug walay unod. Pwede karon bad makabasa ko nga dunay gid sa lawas. Dili, no? Atong karuna. Ang Espiritu nga Diyos, 1 Timoteo 1:17 dili makita. Si Kristo, Diyos siya nga nagpagkatao. Sa iyang pagkatao, nakabato ni siya lawas, mo lang nakita. Pero ang kinaiyagin sa pagka-Diyos, di ka na nimo makita. Tungod sa iyang gawa, pakita na siya bisay unsang dagway, pero lahig yun ang kinaiya sa Diyos. No? Tungod lang sa taon sa Diyos ay mupakita siya dagway sa usang kaangel, sa diya. Pero ang iyang nature God, walay unod at bubog. Di makita, 1 Timoteo 1:17, pero kay gamahanan naman ng Diyos, so pwede siya mupakita sa dagway sa bisan unsa. Pero ang iyang yung kinaiya, di ka na makita. No? So, mauna, walang magalibog ba? Kay ang Diyos God, mystery man. No, dili ko na siya matugkad sa iyang kinatibukan. Pero tungod sa iyang gahom, mauna, mahimo niya bisan unsa, basta dili lang po niya, di na pagsumpak sa iyang kamuguto. Okay. Uyong pangutana. Uyong ka ang Espiritu manulunda. Dili, Espiritu madulunda. Ang Uyong ka nga ang Espiritu usa ka manulunda. Kaya lahi man ang Espiritu Santo. Lahi ang Espiritu. kung mag-iskot kag manulunda, ang ilang ginaiyagan Espiritu. Okay, pero uyong ka nga ang Espiritu manulunda. Dili ko tanang pagpasabot sa pulong Espiritu manulunda. Kay ang Espiritu, nagang gamit nagali Espiritu ang nagpasabot o zeal o diwa. Na Espiritu nga nagpasabot o Espiritu Santo. Nabo Espiritu nga nagpasabot o anghel. Nabo gali, ang Espiritu pag gali usahay, gamiton o kanang, o kung sa gali imong kinaiya, may mo na Espiritu ni Bonitas. Mo na iyang kinaiya, usay mo na gamiton nila, inala ba? Dahil ang gamit. Depende na sa paghatag o kahulugan na ito. Adili ka uyong nga ang Espiritu usa ka manulunda. Kaya ang Espiritu suma sa Bible to Bible lang, manulunda man. Una ang Espiritu Santo, doon na bangin sa labas. Kung Kahit na siya, di ba? ano yan tumagawa mo? Ay, kung sa bawa, no? Kaya, kung naminaw ka mag-ayos sa akong gisulti, wala ko mag-ingon nga ang manulunda dili Espiritu o ang Espiritu dili yung ingon manulunda. Ako lang iklaro ni mo, kung mag-isgot kay kang Espiritu, dili kay manulunda lang ang gitumbog, anak. Dahil lain, mahimo nga, sabto na to, mayroon ko kang Espiritu Santo. Diba? O, pwede mo, buwa. Depende na, unsay mong body pasabot. Pero kung mayroon ka nga, musumpa ko ng manulunda Espiritu, wala ko mag-iskot anak. In fact, ako nang isa-isa ganito mo, unsa kayo mga pagkahulugan na ng Espiritu. Ato ka, kung makabasa ko ng Espiritu manulunda, Dili ko musumpa ka na, kaya naman sa Biblia. asa man mabasa? Mahimong nalimot ko. Okay. Dili magsilbi. Dili, okay. Okay, mga kaisunan ko na. Ato nga yung deklaro na ang Espiritu lahi galit. O ang Espiritu Santo lahi put. Mao ka na siya ang tinuod galit. Letra por letra mabasa galit sa Bible. Amot na po ka nang iya, kaya man pumasayod. Pero kung atong Bible man isa. Pangutana. King James Version. Kanang iya, amot ka. Pangutana. Mao na, ako pangutana nga ang manulunda lahi galit.
O ang Espiritu Santo, lahi po, kung ulo, pagkaon, hindi siya. Nahigid ang Holy Spirit o kanang magulda o anghel ng Espiritu. Klaro mo na, nawaman ta mag-ispot diri, usara na. Wala ta mag-ispot. O ate na yun, kaya yung mga kuna. Wala na eh. Mga pwede pa makapamutan na last. Depende sa... Ate, wala na. Salamat kayo. Mayong gabi, kanatong tanan. Okay, dagang salamat po, no? Dayon, kay wala may mga tanan, dayon, tapos naman ta, sa di pa ta mo magbulag-bulag yun, no? Ato sang ipahibalo tayo ninyo, alang yan itong wala pang kahibalo nga si Veritas, no? Natay, ay napay mo? Ay, mga na? Sige, ay mga na, bunay ko, no? Ang iyong pagtulunan ba sa pagtulunan ni Kristo, nag-iskot pagkagsimbahan, sila mangyod ang simbahan nga gintukod din sa kalibutan. Sumala sa Mateo 16:18. So pagka ang insakto nga pagpangutan na kung pila ang kasimbahan ang gintukod din sa tibok kalibutan. Usara. Paghilom siya, dili kumutuong sa mga sabag, di ba? Ganon. Ang imo pangutan na ra. Dili na ka mo wali pa. Kay ang iya po tubag ng pangutan na. So, ang imo pangutan na lang. Pila ang kasimbahan. Usara. Dili kumutuong. Kaya kung usara, dili na ka magtulog diha, dili po ka magtulog dire. Ino dili. Di ba tubag, no? Ikaw na ang pumuntahan, ha? Di ba tubag? Yes, diligyan na tubag. Kinsa man unuhan sa pamagang. Natubag mo na ganina si Kristo, di ba, no? Yes. Okay. Managsama ta sa unang panahon, ako Catholic Philippiner po ko, ikaw. Mo po sige hapon. Ako nibiya po sa atong simbahan. Itawag ko ninyo Antikristo. Sa unsa pamaging akong hinggawas. Imong gipamulog. Yan igawas ka. Wala siguro yung makatupag anak ka, nganong nigawas ka. Ang utana gani na pili, unsa ang hinungdan. Wala ko nasayod sa inundan. Ikaw siguro nakasayod ka kaya ikaw si Ibia. Okay. Yes. Tapos na. Wala na kayo, no? Kaya din, alang itong kuhan, wala pang kayo na kining ubos niyong iksuno sa Veritas, natay tulungan sa radyo, Batang Domingo, no? Alas 6 sa bundag, no? Sa diha, alas 12 ni tama na launa, no? Batang Domingo sa diha. Atong ibalin, no? Alas 6 sa bundag, so pa, natay tulungan sa radyo, alas 6 nga to, alas 7 sa buntag, no? DXDR, no? O kang Bible study po sa Catholic Faith Defenders, Batang Domingo, diya sa Vincent Road 101, padayon nga po Batang Domingo sa buntag, alas 9 nga to, alas 12. So muna ang atong ibalo ninyo. By the way, katong walang ibalo sa dial sa DXDR sa AM 981 o sa FM 94.1. Sa internet, kaya naka-live stream na siya, rmndipolo.weebly.com. No? Ngayon, kantong kuhan day, gusto mo nasayod sa atong website, kaya naadya tanan itong archives, mga videos, tanan, no? Sa apologetics, mga katinawan sa pagtuong katoliko, ang among website, veritas899.weebly.com. Mauna, ang atong website. So, kada lang, ngayong gabi sa tanan. So, hindi natapos sa atong programa sa Catholic Faith Defenders. Akong giyangyo, pwede maka tanta pa ang kwan, pinili nato.
Sa Espiritu Santo. Amen. Dagito na mong Aman, magpasalamat kami sa laing higayon nga imong gihatag kanamon diin amon na usab natapos ang laing pugna sa among mga pagpaambit, dialogo sa imong mga bulong. Salamat sa imong paghiya kanamo nga nagiyahan gyud kami nga wala kami mag-away o gaana gayon ang pagrespetuhanay sa matag usa kanamo. Kasinuha kami sa among mga kalapasan, among giangkon nga tao rami o masipyan, makasala o bati usab o mga dili maayo. Apan salamat sa imong espiritu nga gipatigbabaw ra gyud ang sumada no, sa kahapsay nga bisan managlahi ang among baruganan anaghapon nagistoryahanay mi bisan matili magkatagbo pa among mga una, pero uban sa among paglaom nga maabot ra gyud ang panahon nga kami mahiusa ra gyud. Wala na mo na imo ang imposible. Kini among gipasalamatan ug gipangayo sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Bayang gabi sa tanan.